Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Domingo, sa 30 sa bulan sa Hulyo sa tuig 2023. Ug karon mga igsoon na niya nakita sa ikanapulo ug pito nga Domingo sa ordinaryong panahon. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 13, versikulo 44 ngadto sa 52. Si Jesus mingon sa katawhan, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma, ug nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo. Apan niyang gilubong pag-usab, hilabihan niyang lipaya, ug tungod niini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan, ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siyag usa ka mutya nga may talagsaong kanindot, milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayunan, ug unya gipalit ang mutya. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka baling nga gitaktak didto sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Inikapuno na niini, bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw, ug manlingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag, ug ang walay pulos ilang isalibay. Mauusab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel ug lainon nila ang mga daotang tao gikan sa maayo, ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaam. Didto maghilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo niining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa miingon siya, sa ato pa ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinunan sa gingharian sa langit, sama sa usa sa tagbalay nga nakakuhag bag-o o karaang mga butang gikan siyang tipiganan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dalaygong Amahan, salamat sa pagpukaw kanako sa matag adlaw. Sa matag bukas sa akong mga mata sa kabuntagon, gihatag nimo kanako ang imong gasa sa kinabuhi, tinuyugan sa bag-ong paglaom, o grasya nga nakita pa nako ang pagsubang sa adlaw. Sa dili pa nako sugdan ang akong adlaw sa panikay-sikay, pasaylua in taon ako. Langitong Amahan, sa akong mga sala, hatagi ako sa imong kaluoy ug pasaylo. Giyahi ako ug tagay ako sa saktong kaalam sa tanan nakong gimbuhaton. Iiway ako sa kasakit ug kasamok. Tabangi intawon ako nga makita ang kalibutan pinaagi sa imong matang maluluyon ug tuguti nga mahimong panalangin karon sa imong katawhan. Tuktuka ang ilang dughan ug buligi sa imong gugma ug grasya. Sa ngalan ni Jesus, akong giampo ang tanan. Amen.